Gikan sa Bisaya Production Center. Nataw kini maong tulumanon. Lapyahan sa Handuraw. Tulumanon nga nagpakli sa mga panid sa kagahapon. Diin ang mga lamaas handumanan. Nagpabiling lunhaw nilang tanaman sa panumduman. Mga sugilanon nga dili makalimtan. Kay bisan kung ibanlas niya ng mga balod sa kalimot, dili may mapapas niya ng lapyahan sa Handurawan. Atong hatagan o pagtagan ang sulatampo na pinadala ni Inday na taga-Hinundayan, Southern Leyte. Dear Kuya Eli, sampita lang ako sa pangalan nga Inday. 42 anyos ang panuigon na taga-Hinundayan, Southern Leyte. Di gid mapapas akong panumduman ang kagahapon nga nitabo, kuya, nitong tuig 1997 sa nagpanuigon pa ko kung 22 anyos. Sa maong tuig may nahimamat akong lalaki dito sa diskuhan atol sa bisperas sa kapistaan sa among baryo. Ato siyang itago sa pangalan nga Marvin. Buutan si Marvin sakto sa barog, Kuya Eli, ug hitsuraan siya, kuya. Nagkahigala kami ug miabot ang takna nga nagparayag siya sa iyang gikugma diri kanako. Sa laktod, nagkauyab kami ni Marvin, kuya. Tulin nga may ginud ang lakat sa mga adlaw din himong simana ug ang mga simana na himong kabuanan. Ang katabi sa among relasyon nagpabilin ug nagmalipayon kaming duha, Kuya Eli. Ang matamis nga dugos sa among relasyon mo hinungdan nga gitugutan ko pagbadbad ang hikot sa akong kumpiyansa. Diin ang bayan sa panapton nga nagtabo ning tinaguan kong hiyas. Nabugto, Kuya Eli. Nasima ni Marvin ang liktar sa akong pagkabulak. Sa lakton, nabugha ang akong pagkaperhit, kuya. Wa ako mahayang tanan kay siya man ang ipitik sa akong kasing-kasing. Ug giugmasab ako ni Marvin. Miabot ang unos sa akong kinabuhi, kuya. Kaysa usan lamang kapamilukwa na magpakita si Marvin kana ako. Akong nabalitaan gikan sa gikaagaw nga gidala siya si Marvin sa iyang iyan dito sa Tagum, Davao del Norte. Pagkasakit o pagkahapos, Kuya Eli. Kasakalit-talikdan ka lamang sa imong hinigugmang sa wa man lay igong rason nga imong mamati. Tungod ba lamang kay napusgay na niya ang pildo sa akong pagkaputli? Huwag na himo, kuya. Ang kapakyasan sa kung gugma ginaguk ko na lang sa paghilang. Aron maimot ang punyal nga miluba sa akong kasing-kasing, nagpalayaw ko bilangyaw dito sa kauluhan. Aron manimpalad, kuya. Dito sa Manila, kauban ko sa trabaho nga akong agaw ilin, isip ko sa katindera dito sa may Divisoria. Nangatagak ang punggay sa mga adlaw din na himong kabuanan. Napapas na si Marvin sa akong panumduman, kay nalingaw na ako sa akong trabaho, Kuya Eli. Hangtod kasi Edgar nga kauban nako sa trabaho nang uyab nako, kuya. Diyan sa wailangan gidawat nako ang hukman, Edgar. Nagitanyag ka nako. Kay nakita ko nga seryoso si Edgar ka nako. Buutan siya, kuya. Ug sobra kakabuyan. May pagkahilumon lang siya ug tao nga mapaubusan. Mikapat mo sa katuig ang among relasyon. Nakukum si Edgar nga makigminyo na kanako. Timing sa umuliyay ako sa amo sa Hinundayan, mikuyog si Edgar kanako, Kuya Eli, aron may mamat ang akong ginikanan o mananghit siya nga magminyo na niya. Sa lakto dito na sa among lapit, nahimamat Edgar ang akong kinikanan.
Uwa mo balibad si mama ug papa nga magbinyo na kami Kuya Eli. Nagpa-schedule dayon mi nga sunod buwan magpakasalbi sa wis. Bisan pinubrin lang ang handa. Ang importante, matali imi na yung altar sa kaminyo. Usa ka buntag, sayo kumi adto sa merkado. Kay tabo man. Medyo na kang taong bibo. Nagbaras-baras lang ang mga tao. Nag-inusara lang kumiyadto kay si Edgar may kuyog sa akong aman. Dito sila sa baybayo nangita sa kilawon. Dito sa sulod sa merkado kalit may mikunit sa to kong kamot. Milublot ko sa akong kakurat Kuya Eli. Paglingi ko pa, si Marvin man kuya. Ingon sa niugbok ako sa akong gitindugan na mitutok sa iyang mga mata. Wa na ko kabantay ka iya day kong giguyon sa may kilid kuya nga way dagang tao mga kita. Nag-istorya kami kaniyo. Nakawalo na si Marvin nga miniuno na ko kuya. Nagpasamot siya kanako uban sa pagpangayo o pasaylo na sa iyang paglakaw paingon sa Davao. Wa siya makapananghid kay kalit lamang ang tanan. Wa siya magtuo kuya nga matugay siya dito. Gipalik siya sa hinundayan apan wala na ko kuya. Gipangita ako ug paabot sa akong pagbalik. Apan sa akong pagbalik kaslunon na ako Kuya Eli. Samtang nagsaysay siya kuya mitulo sa akong mga lupa. Napakli pagbalik ang mapanid sa gugmanamo ni Marvin. Wa ka pong gini Marvin na ang pipila kalong mga lusok sa luha nga milusot gikan sa nagminghoy niyang mga mata Kuya Eli. Miyo ko siya bigakos ka na mo. Gakos ka naghulip sa mga kamingaw kuya. Kamingaw nga gianod sa pagpanglabay sa panahon. Nagdangoy-ngoy dungan sa pag-ingon. Inday, pasaylo ako sa tanan. Timani, nga kung gugma ka ni mo magpabili ng natad sa akong dughan, samtang niya pa ako ibabaw sa kalimutan. Mihalok siya sa akong aping Kuya Eli, dahil mitalikod palayo ka na ako. Ingon sa mga puling sa akong mga mata, ang tanan-awon nga nagsunong kaniya kuya, palayo diri ka na ako. Gusto ko siyang pungan, ugunitan, aron ihunghong ko kaniya Kuya Eli, nga nahigugma pa ko kaniya. Apan dili mahimo, kay may Edgar na ako sa akong kinabuhi. Nakapangutan na ako sa akong kawalayon, kung si kinsa bang nasayop ka na ho, kuya. Ako ba o si Marvin? Naglimog nga akong nakuna, kuya. Kung si kinsa ba sa duha ka lalaki ang manag-iyas akong kasing-kasing. Pero ang tanan, gisalig ko na lang sa kaitasan. Ug milagron lang, Kuya Eli. Ang baha nga mabalik papaingon sa bukid. Tudluan ko na lang akong kubalingon na ibanlas ko na lang sa kalimot ang mga talikala sa gugma namo ni Marvin. Kay sunod buwan, kaslot na ako. Imong magtatampo, Inday.